pinadaaki ni usa ka babay nga mapatawag ng sangan nga Whitney. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Whitney. Kining akong problema, bahin ni sa akong bana nga dugay, nagutawang nangandoy nga makabatog apo. Og kun nganong na problema ini, ingon man gud ini ang nahitabo. Usahay, magadamgo ako, nga ikaw og ako, naghinigog maay. Ug ngano damguhon ko ikaw, damguhon sa kanunay, sa tumang kamingaw. Usahay magabasol ako, nganong nabuhi pa ning kalibutan. Kay imo gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo da. Oy, ang akong anak ng ulitaw, may kawasasaday. Asa na sa kanig laag? Hoy, Luis! Asa ka, oy, may laag naman sa ka! Tao, oy, Luis! Hindi. Sabay ko sige ang mong sagay diya, ha? Hindi ka maiko sa tumasili. Ay, ang imong anak, na ulitaw, may akong sagitan. Ay, kay tuwa, oh, na, may gawasasad. Asa na sa katupuntang animal? Ay, pasag dito eh. Kayo ulit tao na to. Noon sabaya ka. Oo, muna, diha. Wa kay ayong pagkamahan. Pasag na lang nimong imong anak. Unyag mga unsa na kisa may basolo, ikaw. Ay, kanimo Whitney. Usaw man ta pagkaapo aning kalaki, ha? Kung gusto lang tanggungo na to mga anak. Usaw mo pagkauya ba na? Oh, kaya ka naman bitaw ka naguyab. Suma, pila na kababay ang gidaan na din, he, ha? Gilumluman na sa kasimana, pagkahumanwa na. Mura lagwa. Mura na lag di kaila. Mao gani, nga ayaw higpitin na to anak. Kasi si Junior, makahatag na to apo. Nangandoy mo sa kakag apo. Oo, nangandoy bitaw. Pero dili parehas nimo, nga bisag di gyud mahimo pugson gyud. Ako okay ra ko way apo eh. Kay para nako ug unsa ihatag sa Ginoo nato man sa akong dawaton. Di na lang ko mangayo pagdugang kay nahibaw ang Ginoo kung unsay atong gikinahanglan. Mao nga ikaw ayo ipamugos sa imong anak. Unsa baya ka? Ay, nausam sad ng bata. Uy, grabe man nga. Wag yun makahimog bata. Sige lang sige lang nagalumlum din. Wag yun nahimo. Eh, priyasa nimo. Oh, kaya nga naman kuno ko. Ambot lang nimo. Pagdarong na Whitney, ha? Oo, ikaw. Ayaw pagpatuyang sa imong gusto. Kay dili tanan ka na mahimong gusto nimo pwede ihatag nimo. Maghuwat kag unsa ka bubuton sa Ginoo nato. Unsay wa bisag wa gyud paghuwat. Hakri mo, oy. Ma, di ba ta mangaon, ma? Pagpuyo diyan ni daoy. Ha? Bag upaganit ang nahumag pamahaw mangita na sa kagkaon. Para paniud to di ay, ma. O lagi, pero sayo pa. Alas 11 pagani. Ikaw no, wag gyud kay laing gyud nahuna. Kung dili kaon ra gyud. Wa ka magtan-aw ng imong lawas ni da. Kawayan na likwang nimo, mura na kag lechon baboy. Labiyasan. Tingnan po na. Nanong mo na yung murang baboy? Dili, gwapa. Ay, magwapa, mano, magwapo, baboy lang gihapon. Ikaw na, murang sa kag baboy. Sa murag baboy. Murang ito kag anay. Oh, hinawayo din kanahan. Ikaw bitay nang unang pangaway, di ba tayo, no? Mugyod. Murag unanong baboy. Oh, mura sa kag amahana ka, mura sa kag di baboy. Ano, tambok na iko. Oh, dili tanang baboy tambok. Na baboy nga mura ka bungkagon. Pero ikaw, di man tuod ka kabungkagon, pero mura kag baboy unggoy. Grabe na sila na. Usa man giklaro ana, baboy o unggoy? Bebe, atong klarohon. Talikod. Oh, murag baboy. Oo. Takilid. Oo. Oh, mura nagbaboy, mura sa unggoy. Di atubang. Oo. O awa, mura nagyug unggoy. Oh, kombinasyon, mura kag baboy, mura sa kag unggoy.
sa at lalakton pa, angay kang tawgon og ungboy. Ay, umbog. Ungboy o baboy. Ito di mo. Oh, anak mi sa amo. Basta kami kamera, grabe kayong am sinawayay. Pero, wala rin na namo. Ang pinaka-problema lang yun anang akong bana. Mao ang among mga anak. Unya, gitawag sa kong bana ang tulo na mo ka anak. Iyakin ng gimiting. Oh, unsa naman sa aking kalaki hatulyo? Ay, na pagtingog-tingog diha, Whitney. Paminaw sa istorya, usa mo istoryahan. Pero ayaw pagtingog, ha? Gubton ko noon ron. Inang gubta, ha? Gubton ta ni Tulyo? Tayo sa mga agenda na to, bida magkita, Miss DJ Clinton, da, porbida, marag kupulsuri, magkaya ato ang meeting. Oo, tinuod bitaw na. Pero sultihan ta mo, ha? O sarag yun ang gusto na mong mahitabo. Gusto ko nga hatagan namin ninyong apo. Oh, pila ka to sino yung gusto kay patabang ko DJ Clinton yun. Wala ba ito na, Roy? Pila ba ka babae imong ilumluman, ha? Idani mo din sa bahay. Pero, uy, wag yun mo mabdos. Doon sa man mo, kabaw ka bang mo tuslok? Porbida ang taong di ta ka maumtuslok tay. Unya lagi, nga nung wa man jod kakahimo, Ay. o sa man ang itlog, ha? Lanay? Unsa na? Kung antay. Ay, hilom diya, ay, Tulyo, ay! Ayaw pagtingog, Oh, lagi. di Hindi sa niya, tingog. oy. Hindi nga ayaw pagtingog. Nga nung magbuot man ka, ha? Nga nung ako'y katungod. Anak biasa na nako, ha? Oh, lagi. Paminaw mo, ha? Uy, ingunanin na lang. Muhatag og 2,000 kung kinsa ninyo ang unang magkahatag na mo og apo. Agay! Ay. Ha? Sakit na mo na. Ay. Ha, hanggaw ka. Ano man daw sa may problema? Unsay problema? Kanang imong gisulti mo na problema. Ganong maingon man ka, na kung kinsa ninyo makahatag og apo, premiuhan nimong 10,000. Lali sa Oh, mga yan. Gigamyan ka 10,000? Di lagi mo ibuot na akong ipasabot na as kang gahiag yun nimog. Oh, ay! Nay, nay. Kaya, sakit ako na. Ngano laging mo ingon man ka nga kung kinsa ninyo unsa iapil ko nimo, ha? O unsa iapil na nimo Jen? Mga 12 anyos pa man na. Kahanggaw baya nimog naong abi na kung unsa nang imong pamitingan buang nga ka, ha? Ang laban na dito. Makalagot gud kay ning akong bana. Murag way buot manulti ba? Tungod lang sa iyang kagustuhan nga makabatong apo, di na lang magunahon na kung pila pa edad sa iyang mga anak. Ay okay nang kinamagwangan. Aha kaning tawana. Unya. Naginuktok man ka diha Tulyo. So may gilili ka diha. Ay, ako lang kita na si pare itok. Nay, lingaw kay sa siyang apo nga gikukos, ha? Oo. Ay, unya, suya ka. Ano yan, mga tuhog na eh. Ikaw ba? Ay lag-an na ang mga bata ha. Mura mag-imong pugso ng mga bata ang magminyo na lang aron makaapo ka. Iyabag ka. Eh, mas lindot pag kung nandun na tayo apo, kay malingaw man ta, ilan ta magsigig binanghagay din, eh. Siguro kang dili. Ngano ba? Ano lang tanim mo? Basin hinoon og magkagubot na hinoon ta kay imuho na lang anang apo. Nay, karon? Ha? Karon lang wa ka maghunahuna. Wa pa gani tay apo, mura na tag nakagubot. Oo, makana nila. Paghuwat ayaw pag-apura. Kay ang ginuuray mo hatag natog apo. Mao ba? Ay, tuhog na ko eh. Unsa man ang tawhana oy. Magbuot magdili ihatag sa Ginoo. Di man makapaabot. Pagkahanggaw gyud aning Tulyo. At ko tay. O sige, Brando. Pag-amping dong, ha? Oh, salamat tay. Panguyab dito daghan dong aron makaapo na yun ko. Bayon. Ay, anak po ng bata. Ako paminawa da, pero sige lang. At least, naibaw na sila nga nangandoy kong apo. Pero nakamatikot ko. Katong pag-ingon ako nga kinsa nila ang makahatag og apo, may premyo. Pero wa may reaksyon ang totoo. Ay, pero kinis Brando. Ang duha na ko ka anak, kung dili makahatag si Junior o apo, kang Brando ka, siguro na ko, kay tisoy magbata, o gwapo pag yun. Sa mo tayo na kahingkod na ana, aw.
Nagbaro ka pa man ko diha. Kanuwa pa man ka mo so dito. At tunang sodoy kay tunoog kay dinis gawas. Gihuwata ka. Ha? Ang imong junior na siyang kwarto. Oh, wadi mo laag. Wa mang chicks? Unsa ang pag-check sana nga nagda naman nag-check sa iyang kwarto. Ha? Na may gilumluma na sa nagkanahan siyang kwarto. Sige na palumluma lang. Makita na to, makita na tong linumluman. Ambot ang anak ni mo, Tulyo. Ambot lang anak. Oh, pero basig karon na ha? Kana iyang kilumluman, basig makaapon na ta, na. Siya ro. At dito sila timo na Whitney, come. Ambot lang. Ug makahatag baka nag-apo ng babayhan na. Ano man? Aw, tanawa lang. Bibibibiyasam na ba? Pagkausa, kaya itong ila-ilahon. O ilailaha. Unya, kilatay siya ug makahatag ba nag-apo. Sige. Natatara, doon na tos kwarto. Tara. Oh, anong mayunong man kakadiyot. Naminaw ka nag-unsa sila sa suot. Pero, basit ka na, day ba ka na? Tuktok ka. Sa pagawas anak di ni mo tuktukon. Oo. Ay, sapa. Ganin na rin ko, eh. Aghuwat lang ko. Tuktok ka lagi. So man ka, eh. Ging nagpaghuwat. Oo. Ano, may katawa ko. Ay, wa man. Basta ila-ilaha lang good. Unya pangutan, agpila ka anak iyang makaya. Bibi. Ida na. Ako din si tatay ni Motulyo. Nakikilailang tamayan ang imong gilumluman diha kay umaabot maka ng umaga namo ni nanay nimo. Ipilailan na namo nak para makalatisan sa namo mailhan po namo. Pagkita na namo ang among apo. Gawa sa kuan. Kadiyot sa tay. Bida murol sa kusang buka tatay. Murag ko no. Sa ato pa. Naglaban bawi na dahil sila. Unya. Aw, Si patawa dia. Insure na nga po na to, Whitney. Oh. Ay, murag na. Murol. Kapoy ng pangitas murol eh. Pala ilami sa imong gilumluman diha, be. Ang ano man, lumlum sa katay? Dili, oy. Ang ako ba, magkailami sa among maabot nga umagad, umaabot nga inahan sa among apo, aron sa ingon, mahatagan po namo sa iyag atensyon. Babes, ari sa rin. Tapis lang ng apple, gamit ang tuwalya. Dali, babes. Hello. Hi. Usa ko ni Junior. Hi. Kidasa di ini mong inahan sa imong iyagin, imong gilumpong. Ay, tatay sa day. Ha? Tatay, sulusana ni. Babes, kung tatay. Dali, Tulyo. Ako nanay. Nanay Whitney. Hello. Ay. May... Dino. Hoy. Tay. Mag-istorya to daw, ha? Mag-istorya ang yata. O sa way, tuno na to ani tay. Tuihan na to ani. Stoy, ang akong ipangayo ni mo, apo, dili apuhan. Sagdi, nagputay tatay sa doy. Makahimo pa ka na, Junior. Bidar sa mo. Wa di ka kitaglaeng matanon pa, ha? Ganong kana man yun nga. Mura naman og sa lubi pa na. Lahing naman na kaayo. Sa mga tatay sa doy. Laruhan na. Pagbuuting ko. Laruhan na, Junior, ha? Basta ka takihon, hinukol. Atakihon ka ni, ha? Di tayo pa mo kompromiso. Inahakbian ni mo, Ilisin na dito, Glayan. Klaro kayong wa na mahimo, Oh, tay Ulyo. Brando, dong. Pagsultir ako ta, dong. Unsa man na tay? Dong Brando, actually, dong, si Manoy ni mo Junior, murag wa gyud mahimo. Nauna lang na ninguha nga makahatag siya na kong apo. Samot pa nga ang gilumluman. Uy, mas tiguang pa man among nanay ni mo. Hak bata. Ikaw na lang kita kong paglaom, nak. So, unsa man tay? Ikaw na gyud ang makahatag na kong apo. Bisag tutulog ka buok, okay na ko na. Actually, tay. Excuse me, no? Asa man ako napag-iwan ng bata, tay? Huwag ako itlog na, tay. Tarong ka, Brando, ha? Excuse me. Di ko si Brando, tay. Si Brenda ko, tay. Hati ba na, tay? Di ko si Brando. Si Brenda ko! Pero ko, labaw pa ng dili, makahatag na kong apo. Okay, Tor. Uy, Naunsa ka? inahak ng kalakihawit ni.
Wa na ni ayo. Ngano lagi? Si Brando ay kaduhang anak mo nato. Oh. Labaw nang nili makahatag og apo. Kay bayot man din ang kanahan. Sao mo nato ini Whitney? Wa na gyud tay paglaom ani nga makabaton pa ka apo. Ay na, pamanay ka mangura nato. Samot, makauyab ka na nga mura mo naman gani ang lawas ana. Wa na Whitney, wa na. Mamatay na magani na dili pa makakita tong apo mamatay na ta. Tolyo. Mauni among problema kay gusto ko makakita na sa iyang apo akong bana. Pero unsaon man namo pagkaapo nga dili man makaanak ang among kinamagwangan. Unya ang ikaduha bayot. Saon man ni namo oy. Palihog tabangi ko ninyo. Unsa man kun kamo ang pasultihon, Whitney. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong Si adlaw. Inday Whitney. Whitney. Oh, si Whitney Ate Pres. Whitney Houston. Oh, naminyo ni sila nya nakabaton lagi sila mga anak pero wapag yung taon sila kakita apo. Gusto sayang bana nga makita ng apo. Ang gisaligan sayang bana Ate Pres kay kini si ang usa niya ka anak nga si Junior. Wa man sa kinsam na edad niya tirada bisag bahalag bang kiyod basta lang bira gid siya. Kuko kung sa ba diha kay katapusan niya gida tiguang kayo nya di mo to kanak. Ang gisaligan kaning iyang anak sad usa si Brando. Nga makahatag og apo. Makahatag og apo. Niya, Sus dayon. nga niya Brando kinahanglan niya siya. Ha ay siya pinatatay. Bayot di ay. Sa pag-atak. Makahatag og apo ay siya pinatatay. Pwede ko brinda tay ha. Aw di ka Brando ha brinda ko tay. Lago tayo ni Ate Pres. Saon lang ko niya mo niyan lang problema tapos saon nga makaapo sila. No, nya isa man ninyo. Sa man ninyo? Pugos sa imong mayon. Oy, daw tulyo kanas junior, maabot ray gayon nga makaanak na. Oh. Kana iya ha, ligaw-lingaw plan na karon. Pero makaanak yun na, kita jud kag apo ay pag-uul ray tungod lang ana. Pagampus Ginoo matagaan kag apo ay sige, yaw ya unsa man kay. Oh, Bam? sa tutong yang anak nga bayot nga ugma pre bang Alvin ugma. Kuan ti ka balitan ti kag kuan apun tus merkado. Balikan kag apos merkado. Orbida. Saon ni? Ya, si Bambina. Bam, unsa man bambe? Kung ari ka sa... Bam di ba naam say mga bayot nga makaanak ba mo? Na, uy, dagan. Na may bayot nga maminyo gyud og kuan babae gyud. Pero mga anak pero kana tingali ang babae makahibaw dagog unsay sitwasyon sa yang sa laki aw sa bayot. Ikaw bam no, sa gyud ka mga anak mo, no? Ilasan ko do siya. Ha? Ilasan. Patingog ako, ha? Kani nung kagulat nga nagdrama ta sa ilahang barangay Captain Bores. Ila Kap Allen? O sa tilong baryo Kabawg. Kambawg Kabawg toon. Ang ganing anak si police officer James. Jimboy. Oo. Jimboy. Nung ka nga ang driver nga tugi sa akin na istorya nga ang iyang amigo bayot naminyo og tumboy. Nanganak yun sila. nanganak yun. Unya, sila nga tumboy ug ang bayot nga magtiayon isig sabtanay nga ang bayot magdaglaki, ang tumboy sa babae. No ba? Di tingali, dipindi tingali kung wa magkahigugmay. Pero ang tumboy kag bayot kung nagkahinigugmay sila, Di dili pwede. tingali. No, Oy. maglisod man maglisod Ano maglisod man nga babae araw. laki man sila. Lagi. Dili ba? Bayot laki man mga anak yun sila. Ang tumboy ug ang bayot doon ay balay, doon ay pamilya, doon ay anak. Lagi. Doon ay panahon nga ang bana nga bayot magdaglaki o kira ang asawa nga tumboy. Doon pa panahon nga ang tumboy magdako ng babae o kira pa ang asawa nga bayot nalalibog ko. Eh, Ako ba sa imong istorya nagduka inon ko. maglisod ko kag imot. At kini problema ko Lisod na. luno na ako ng imong istorya baboy forbida. Wala kay gulyat ato Oo, inaana, ganong, amot lang no, ganong nagtipon mo, paglaki na lang, di lang mo pagtipon, oy, maglakay na lang mo. Tumboy ka niya, magdakag di babae, niya bayo sa magdaglaki. Magdugay na, magunay, katong gidaan sa tumboy ka babae, o katong gidaan sa bayot ka laki. Magunay. Unsa ako ito baga na inyong mga istorya O sa man be? Nga ako ingon nga di joke ko magdakay gudugang lang pakanunon kami. Kabalay, magkakaon ba gani kag uban nga tong mga Maminaw kawatan sa, to? maminaw sa gulat. Mo bitaw niya Okay, okay, po. sige. Isog lagi ka man no. Ano na di pa ami gulat papate ng mo Ani ka ni Switch, eh. nangita og apo in tao nga. Kasi nga okay. nangita apo ng sender. Itong Si laki. Tatay Tulyo. Okay. Kung ari ka sa Genesis, no, kapitulo 1, versikulo 26. Unya miingon na usab ang Ginoo.
buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Ang punto na ko is, mangita kag apo sa tanan nga mga apo nga mataw, sa tanang mga bata nga nataw, gibinisunan din na siya sa Ginoo. Kaya ang Ano ba? Biblia, ug wala gyud bata nga mataw, dili ta kapamugos kay ang Ginoo may magbuot tanan. Abi ti uban gulat nga magsigig pangayo nga makaanak ko no. Mingon sa mga tiguangan, dili mo na mo sayo pinangayo nga bata kayo sa murag abnormal. Mayon ana sila. Apan dunay uban nga piras ako igagaw sa uslob gulat. Siyam katuig una pa makaanak. Oh, Mo ba? dugay, Oo. dugay bitaw. Dula ako na amigo sad nga 12 katuig una pa sila makaanak. So, gigrasyahan gyapon sila sa Ginoo. Tingali ang uban nga nang dili makaanak, magsigig mura baka sila mahiubos o unsa, dili angay nga magbaton ta namang pagbatiya nga ingon nangitag apo niya hain naman ni kay ang anak. Pero ikaw ba gani ato na kahilabot pud sa babae ka usa kay gayon ana. Kadaghan mo, ngay. Kadaghan? May gani kay wa mo mabdus no. Katong Di- yang di- kay ana. ako di mo ko mutuo nga katong yang ikadungag ligo. Patungdan siya nato. Dungan siya nagligo. Ha? Oh, Tinuod ka bam? dungan siya nagligo. Gayon? Oh. Oh, dungan siya nagligo. Mura ra mo kunat akong manghod. Pero lain. Dili ba sa bayot ka mura ra manghod ang babae mo ikaw Di ay mo ba? lugdad-lugdad bam. Sabi ako ilugod ani bim. Ano am ko ani eh. Wala manghod. Wa manggod. Wala ra mo kunat manghod nga babae basta ko na mga bayot. Gawas kung laki na gimurang kuan. Ay ano ani no. Pero so much for that kanang lahig yun. Now balik ta diri sa sender. Sige, balik. Kanang ingon lang ita siya apo Gulyat. Ah. Oo. Ayaw lamang pagbaton og kayo ubos makao unsa kanang naangkay maghuwat kita sa panalangin sa Ginoo. Apan umingon siya nga ang iyang anak nga laki nagdagbabay tiguwang di nakaanak. Ang iyang anak nga laki nabayot. No, sa ako nag-ingon, padali naman kita pag-ampo kay ang tanan nga mahitabo Ginoo Mao ora na, man ko oo. magbuot. Balik ta sa Ecclesiastes 3 verse 1 to 3, ang dunay panahon sa pagkatao, ug dunay sa panahon sa pagkamatay. Aha. Oh, kani ug ingon na ana nga nagsige kag paabot sa apo, wata kay ba kanay mong anak nga lalaki, ug mapanahon na unya nga gusto na gyud sa Gulyat nga mopahimutang na sa kaminyoon, so mga anak na sa mga asawa na sa babae nga tarong, Mana. nga kabaton og anak, no? Ah, sakto Oh, sa. kanay mong anak nga bayot, ay na paabuta, kay basta dili gyud sa maminyo, pres na ako. Mo, abyuda. Salamat ug ginagadto dalumanon. Kuna ko ang paso.